Mga igsoon, mayong gabi. Aniya kita sa atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kinaadman, nagkanayon, non potest isidiotornum quinon subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamaturan ipasukan. Ang atong Ginoong Hesus mingon, pabilin mo sa akong mga puong. Kaya akong mga puong maong kamaturan o kini makaluwas kaninyo. Og sa Salmo 107 versikulo 20, ang Diyos nag-ingon, ipadakok kaninyo ang akong mga pulong, og kamo maluwas, og mamaayo ang inyong mga sakit. Salmo 107 versikulo 20. Hinugdanon kayo ang pulong sa Diyos, kay kini ko natong tumanon makaluwas, og kini maghatag og kayuhan ngani bisan sa sakit sa atong panglawas. Sa Proverbio 15:29, nag-ingon ang Diyos, kadto mga tao nga mga matarong ug mga buutan, magampo sila, gawas nga maminaw ko kanila, akong ihatag kanila ang ilang gipangayo. Pero ang pag-ampo sa taong dautan, dili nako paminaw. Maigsoon, niyata sa New Creation Servant Community, dugay na ning kaugpungan sa Catholic Charismatic, panahon pa siyang Excellencia Jose o Cardinal atong karaan kayong Arsobispo sa Sugbo, nga nagpahayag nga iyang panalangin o iyang tinguha nga ang Charismatic Community magpadayon pagpakailap Life in the Spirit Seminar sa pagbag-os kinabuhi sa magkasa sa Espiritu Santo, og siya nagtinguha si Cardinal Rosales nga magpadayon ang Catholic Charismatic Renewal Movement. Ato sang pasalamat og yukbo sa atong elder servant Brad Dodong Bilyarta nga kanunay siya magpaambit o magklik-on sa Catholic Charismatic Renewal members pinagi sa iya mga pagpaambit nga pulong. O diya, sa tuig 2026 ngadtos 2029 na ibag-ong set of servants sa New Creation Servant Community. Ang presiding head servant mo si Sister Brelia Albao. Sa formation head servant si Sister Jeneline Lawan. Sa ministry head servant Sister Maricol Maligon. Prophetic servant sila si Brad Rumi Lienes, Sister Jezebel Alinio Lienes, atong mga pagduyog sa mga pagampo alang usab ni Brad Rumi nga madayo siya dali nga mawagtang ang iyang gipamating sakit. Ug tuko, salamat kay sa Ginoo na panalanginan siya. Kingless servants, ang nangumo si Brad Ree Albao. Sa priestly and liturgy servants, ang nangumo si Brad John Nolan Lanik. Community secretary, mao Sister Jasmine Lodonia Arceles. Sa admin and custodian assistants, sila si Sister Gina Belicario, Sister Norma Alicos, Sister Idna Pino. Sa worship servant, nanguo si Brad Joshua Asingwa. Sa music servant, sila si Sister Christy Agas, si Brad Ian Baino, o si Brad Jan Nolan Lanik. Nga Sister Christy Agas, kanunay niya sa New Christian Servant Community, o nagahalad siya sa mga matulunanon o Diyos noon nga mga awit pagdaig sa Diyos. O niya, sa healing and counseling servants, sila si Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Prayer intercessory servant, Sister Merna Sinisa. Yang kabag, Sister Josephine Lee. Sa teaching ministry, ang nangumo si Brad LB
Sinita. Yang kauban, Sister Chris Sinita. Sa Bible Catechesis, ang nanguog nagdumala mo si Brad Alex Basig nga puno sa kadasig sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagkinabuhi o sa pagpambit sa uban, pusado na sa siya'y mga tinunan sa Bible Catechesis Brad Alex Basig. Huwag kakulian karon siyang dalan, tambog mapilto na to kung mupambit siyang pagutana. Sa Temporality Esteemed Servant, si Sister Josephine Basig o Sir Josephine Lee, Sister Cypress Velasco. Sa Wisan Men's Ministry, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, o sa Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia, Brad Joseph Bargayo, o si Brad Joshua Asengwa. Onya sa Couple Cluster Servant, Brad Mario Uy, giyang kapika Sister Nida Uy. Sa Single Adult Women Cluster, Sister Josephine D. Single Adult Men Cluster, si Brad Rudel in Trampas. Youth Cluster Servant, paulahan ni Brad Jan Nolan Lanik. Sa Youth Adult Women, anangol Sister Almira Belicario. Sa Youth Adult Men, anangomo si Brad Joseph Bargayo. O sa General Services Servant, anangomo si Brad Richan J. Biodor. Maigsoon mo kini ang talaan sa atong mga kaigsunan sa New Creation Servant Community nga ang ilang kusganon kayong buluhaton sa pagsangyaw sa mayong balita sa Ginoo o usab pagduo sa mga bilangguan ug ang mga inmates, mga preso nalipay makadungog sa mga bulawanong pulong gikas Biblia ug sila malipayon og madasigon nga sila kabaton og kahayag sa kamatuoran ug sila may kalauman sa ilang paghigawas. So mao ni ang New Creation Servant Community. Atong daygon salamatan ang Ginoo. Ug wailangan niya si Ricardo Rizani atong paminawon. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok dire sa New Creation Servant Community sa ug sa tanang naminaw og nagtan-aw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Nana ko yung mga pangutana Brad, pero dire ko sa Biblia sa Mateo 4:17. Sukad yatong si Jesus misugod pagwali og migingon, hinulsuli inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Akong unang pangutana Brad Sok ba kay niingon man na hapit na maghari ang Dios. Nya mao niingon po sa mga lain tinuan na haduol na pud mo balik ang Dios. Ang pangutana Brad ba kansa man jud nimo maghari ning Dios Brad kay niingon na hapit na Brad. Nya ikaduha Brad kanang mahitungod aning paghinulsol kay kaning kutloon po sa mga lain tinuan kaning buhat 2:38 na pag hinulsol kamo o pagpabautismo kamo sa kuan ngalan ni Jesus nga aron sa kapasayloan sa iyong mga sala nya di man jud kuno kinahanglan kuno mag kuan kuno magkumpisal kuno kay bisag unsa ko na pagbasa wa jud kuno sila kabasa na mangumpisal kuno sa pare Brad nya igo na ba jud kaning pag hinulsol Brad sa kapasayloan ko sa mga sala Brad paday ko nang patinaw Brad sa ko mga putana. Okay, salamat kayo Ricardo Rizani sa imong pangutana o ato ning matagan o katinawan sa pagtuo. Kanang Panginoon Hesus nga paghinulsol, pag-andam kamo kanunay, kay hapit na maghari ang Diyos. Ang uban na kunahuna nga dool na gyud mo balik nga itong Ginoo sa adlaw sa pagpanudya. Ang uban sa mingon dugay pa. Ang tinuray lang ang kasulatan nagpaibaw nato na sa San Mateo 24:36. Way usa nga naibaw. Bisan pagani ang mga anghel sa langit wa masayod ano sa mobalik si Jesus paghukom alang kanato. Walay usa gawas sa langit no natong amahan. Mao naibaw. Mao nga ang mensahe sa Ginoo nga siya mobalik sa labing madali. Pero sa ikaduhang suwat ni San Pedro
Uluhan 3 Sturling 9, si Jesus mingon, buot akong mubalik sa labing madali. Apan daghan pagkaayong mga makasasala sa kalibutan. Mao na nga dili o wa ko magtudlo kanila sa takna sa kong pagbalik. Apan padayonon ako ang akong tinguha pagluwas sa daghang makasasala. Kay daghan pang makasasala, buot ako nga sila maluwas. Mao nagyangan ako sa pagbalik aron paghukom sa kalibutan, paghukom sa katawan. So, si Jesus nga, atong Ginoo, nagpaibaw, nag-agda lang na to kanunay, nga magandam ta. Kaya kini magong kamatayon, parehan sa anino na to, nagsunod-sunod kanunay ang atong anino. Mao na nga kalit, mawa atong anino, kay nahanaw na sa ta, napukan na ta, sa gahom sa kamatayon. Sa Book of Wisdom, libro sa Kaalam, uluhan 15, tudling 8, way nahibaw. Ano sa mamatay ang tao? Kawasog ka ng tawa na maghikog. Wata kahibaw, ano sa takwaas Ginoo? Mao na ang mensahe kanunay sa Ginoo nga ayaw pagkumpiyansa sa kalit nga mudangat kanimo ang kamatayon. Hinoon, mangandam ta kanunay, kaya wata kahibaw. Doon ako isuod kayong amigo, higalan ako, nga kaniya doon nagpasakop sa kaugpungan nga mag-alsa sa gobyerno. Pero nagkabig siya. Ngayon mo siyang mayong amahan, nagtrabaho, o malipayo na siya. Tungod kay nakalagad siya siyang pamilya. Pero samtang nagdaa siya putos nga daghang mga sudan, pagkaon, isodiyag bag, lakaw siya sa taytayan sa Mananga Bridge. Kalit mo lamang na tumba siya o nagkirig o daghang mga sakyan naghunong o naninguha pag tambal o pag-ayo, pinagi sila mga pagmasad o guban pa, pero nabugtog yun ang ginawa. Kalit kayo. Mo na nga dili tamang hambog sa itong kung gagalingon, bahala nagmamatay, total lambi kayo ni. No. Ang kayo palandunga. Ang kayo sa kalibutan, pilo-piloon pa na. Apan mulabaw pagkainit ang kayo sa impyerno. Unya, wala na ikatapusan. Wala na ikatapusan. Imagine na lang wala ikatapusan. Kanya to, bata pa ko, batando pa kayo ko, doon ay mga amigo ka na kung mga dako, diya may kahon nga dako, para sa puluhat ng ito sa karsada, gihog ko nila ito sa laong, pagkangit-ngit naman, nisyakit ko so ay samang pagsyakit. Kana kahon lagay itong ihog ko dito way kayo. So, nikayon ko kuyaw kining impyerno. Maninguha gyud ko Ginoo nga di ko maimpyerno. Ikaw gyud ang akong simbahon o galagaran. O sa mga nigugma kong mga igsoon, ang pangutana ni kining Ricardo Rizade may tungod sa napil siyang pangutana ang paghinulsol. So, paghinulsol, kita ka ng paghinulsol, ingon Ginoo, doon na may laylay kahulugan sa paghinulsol, sa sala. Kasagaran, nga muhila ka, tungos kaguuli mo, sa imong pagyatak sa sugo ni hilak, nagpakatulo kasi mong luha, pero dili ka na, mo ang paghinulsol nga akong ipaabot. Ang paghinulsol nga akong ipaabot, maglikay ka na sa pagpakasa, muhunong ka na pagpakasa, mo nagtinuod nga paghinulsol. Nga bisan unsa ka bugat sa sala nga imong gialsa, mura nag-alsag o sa katrak nga dikarga labang bugata, suldihan ta ka, magaan nagkalit, inighatag na kong pasaylo, tungod kay naghinulsol ka. Marang kinala na ito ang paghinulsol, niya ka na itong mga igsuon nga mga non-Catholics, with due respect to them, kinanglan sa nato silang tagad o pagtagad, pagtamod, o dili ta mo himog mga pasipala kanila. Yan niya mas mado. Kino, ito sa paminaw. Salamat ba, Jok? O may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulaanon nga programa nga ang kitinawas pagtuong katoliko. Bajok, ang akong pangutana, Bajok, may tungod sa kaning human ba, mamatay ang tao, Bajok, mga mubiya ang iyang kalag sa lawas ba? Ang kaning kalag nga nibiya na sa lawas, Bajok, human sa
kuan kamatayon. Makakita ang kanang kalag nga ni biya na sa kuan ba sa lawas. Makakita na sila ba isig ka espiritu, makakita na sila mga anghel, mga daotang espiritu, kanang espiritu nga ni biya na ba sa lawas ba sa tao. Na suwat sa Biblia, nasuwat pala ang kasulatan. Kung mamatay ta, ang Biblia nagtudlo unsay kahulugas kamatayon sa tao na nasa Biblia. Ecclesiastes 12:7. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 17. According to God, according to the Bible. Dili kay according to Sok Fernandez. Ang iyong Ginoo, ang kamatayon kalit mo bulag ang atong kalag sa atong lawas. Nga mo'y namatay og mubalik sa abog sa yuta. Pero ang atong kalag buhi wala mamatay. Matubang sa Ginoo human sa kamatayon. Doon ay nga tinagsatag sa nga hukom. Naban sa Biblia nasa Hebrehanon Kapitulo 9:27. Igatudlo kining pagtulunana. Nga human sa kamatayon, hukman dayon ang tao. Busa doon na ba nalagit? Doon na. Pinadayag sais na humingin to sa Diyos sa pag-ampo ni San Juan Evangelista nga gitutok niya ang iyang naong sa kaitasan, nakalit pog abli ang langit. O yang nakita ay labihan kadaghang kalag sa mga balaan nga tuas sa langit nga nagdaig sa Diyos. O nga ni nag-ampo pa sila alang kanato. Kanindot siyang nakita. Way kapasikaran sa unsang matanga sa ilang natagamtam nga kalipay. Nga di na sila makasala, di sila matigulang, dili na sila mamatay, ang ilang kalipay walay katapusan, walay utlanan. Pagkatahong sa mga taglangit. Busa iwaklit na tanang mga kahilayan, mga unsaman nga haylo ka na to, ato nang iwakli. So mo na atong ikatubag niya. Magkakita ay ang mga kalag. Magkailhanay pa ba? Kung mamatay na ta, ang atong kalag, naana sa 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 13. Nagingon Ginoo nga kung mamatay na ta, ang atong kalag, moadto man kaniya, magkailhanay pa ba kita? Ang tubag, magkailhanay. Kay dunay gasa sa Ginoo, tagsa-tagsa, kamakalag sa mga buutan. Makaila sila magkatigulangan nga naguna, o sa ilabang himatikdan nga dunay bata nga masuso pa namatay na. Namatay og niadtong iyang kalag sa kahitasan. Mailhan matud pas Ginoo. Kay dili man mamakak Ginoo. Mo na atong tubag sa pangutana ni Mado Aquino. Unya man si Bradsilio atong pumatawag likuran na nimo. Amang gabi, Bradsok. May gabi. May gabi, brothers and sisters. Bradsok, ang akong pangutana ba? Kanang sa Bible, ang pinakatiguang nga tao sa Bible, unya, giunsa man nila pagkahibaw nga mo na siya yung pinakatiguang nga tao sa Bible. Moro na akong pangutana, Bradsok. Ayaw mong pangutana nagahambin sa kasukaranan. Nga niya panahon na wa pa may kalendaryo. Nga limbawa mo sila nga usa na katuig ilang pagpuyo, kadua hangtod sa katigulagod. Nga hibaw mo sila doon na naray tamdanan kaniya to. Nga gikan sa kaadlaw nga subang ang adlaw, saop, niya abot sa kamuntagon, usa ka adlaw. Niya 7 ka adlaw, usa ka semana. O niya ang 4 ka semana, usa ka bulan. Ang 12 ka bulan, usa ka tuig. Ilan ang itamdanan. Niya inaya ilabadles bungbong nga kining itom nga kahimanan nila mo nang maihap nila. Pero ay kalendaryo. Pero hibawaan nila nga ang usa ka adlaw 24 oras. Ya ang usa ka semana 7 ka adlaw. Sa 4 ka bulan 12 ka bulan usa ka tuig. So ilang nagimarka. Hibawaan nila ang ilang edad. Kisa may kinatiguangan nga tao. Matusilam tingali. Mitusalam. Matusilam. Mitusalam.
Pila yung edad? 960, hapit mo sa kalibo. Tiyaw mo ng tasag edad. Pero nganong hibaw sila, kato akong ingon mo nga, interesado sa sila sa ilang panahon. Huwag doon na sila ipagi pag ihap. So sa kadlaw, pito kadlaw, sa kadlaw, sa semana, sa kabulan, 12 kabulan, sa katuig, ilan ang kwitaw. So, marka nila sa bungbong. Ano nila malimtan. So, nanagyan po limtanan. Okay? Gusto ka mahimong nga mito salam nga sa kalibo kape. Bitaw, wala naman yung mabuti alin nato niya na. Pero, ang mabuti ang tagpisag, mubuog taas ng panahon, way sa pa yan, basta masiguro atong kaluwasan. Kaya sa kaluwasan na ito sa langit, wala may kuandong, wala may ihap, wala may edad. Uno natin edad, ganyan lang, N-O-W. Masama ng N-O-W, karon. Way kagahapon, way katuigan ng imong ipon. Karon kanunay, that's forever. But sabot, hangtod sa hangtod. Magpuyo ka nga di ka matiguang. Magpuyo ka nga wa kay kagulanan. Magpuyo ka sa kalipay ng katapusan. Magpuyo ka nga di na kakasa, di na ka matiguang. Hangtod sa kahangturan. Imo nagibaylo? Huwag kahuna-huna tam sa hulan patatigalig 50,000 ka mga barko nga bulawan, balibad tara. Makaon ba na bulawan? Pero actually, matahum nga walay sama. 1 Corinto 2:9. Ningo San Pablo, unsay langit? Ang langit moong kalipay nga sukad-masukad, wa pa makita nimo. Unsa ang langit? Kalipay si mong kasing-kasing nga sukad-masukad, wa pa mubati, wa pa nimo mabati. Ang kalipay nga dili masaysay, ang kalipay nga walay katapusan. Kana lang pa ingon nga dili ka matiguang dako na kay ng kalipay nimo, di ka mamatay lambi ng kalipay nimo, pero dunay kahimtang sa kalipay nga Ginoo ray mohatag nga dili nimo masayran o masinati istibo kalibutan. O kanang kalipaya ihatag sa Ginoo. Niyadtong nagbinuutan, niyadtong naglikay sa kadtong mga tao nagalagad kaniya. Yan ang ihatag. Ato malikon pagtagad si Ricardo Resane. May gabi pag-usap, Brad Sok. Akong pangutana, lain, Brad Sok, ba kay kaning mahitungod ang sugo sa Diyos, Brad, kay ang mga lain tinuhan mo, angkon man dyan na moingon na sila sinugo sa Diyos, kaning moingon na huling sugo sa huling araw, kaning katapusan ko ng sugo niya, na moingon na appointed son of God, niya na po yung ba na nakigistorya ko ng Diyos sa iya na magtukod og simbahan, Brad, na kuan ko no niya. Ang pangutana ni Brad Sok ba, kinsa man jay katapusang sugo, Brad, gawas sa itong gipanghisgutan ako, Brad, kay ang kunon ng mga lain tinuhan, Brad. Huwag yung kay bawa sugo dong. Kay bawa ka sa sugo sa Ginoo. O lagi, pero marag na litok ni mo nga, may tugod sa sugo sa Ginoo. Abi ni mo ato ginang memorization. 10 Commandments of God. Unang sugo, dili ka magbaton og laing Dios. Kaya ko ang imo kunay laing matuon nga Dios. Kaduha, di nimo gamiton ang ngalan sa Dios pagpasipala. Ikatu, balaana ang adlaw ng ipapahulay. Kaniadto Sabado, karon ang pagkabanhaw Domingo. Kaupat, tahurang imong ginikanan. Kalima, dili ka magpatay. Ikaunom, dili ka manapaw. Dili ka maghimog buhat nga malaway. Mo nang unom, ikapito, dili ka mangawat. Ikawalo, dili ka mamakak. Ikasiyam, di ka maibog sa mga babae nga muhadla nimo ba? O di ka maibog sa mga butang nga dili imo kay lagbit na mangawata. Ang pagpangawat sala. Bisan gani nga atong ginikanan doon ay kwarta, niya ato ng kuhaon, sala ba na? may nagdanagita ko na niya mo di imong tigumanan diri. Daghan mo kay ni ako na lang ni mingon kay nanan nimo no dili dong kay doon ako'y kagamitan na ayaw ka kilabot na kay kawat gyapon na. Pero mingon kay imo na adong tanan. Kana wala tay sa anak kay hiatag naman. Ayaw kalimti nga kanang pagpangawat dako nang sala. Ug dili nato gani mabalan palay na nangawat ko og usa ka motor ang tingali ang katidad 30,000. Wa gyud kalibutan ang tagiya. Akong gibaligya og 5,000 ra nahalin. Pero paninlingan ko sa Ginoo na sa dako pang kantidad sa pagpalit sa taong tagiya na.
kay dakong sala ang pagpangawat. Palitan doon na kay nakitaan nga kwarta. Pinutos pagtanaw, sus, taghanan ni kwarta ha. Tingli sa kagatos kalibo. Ayaw ginagtipigi. Kay tipigan ka nga pareha na kinawat na to. O siya ito buhaton mo ato tas pulis. Ipaibaw na to. Dahil ang pulis, dili mo say mo describe na dili mahibaw pila na. Mutawag sila sa mga media nga kinsa may nahulgan og usa ka bag nga kwarta. Dias pulis. Ang pulisa dili kapikuha na bisag usa ka piso. So mao na nga gipabugatan ko sa Ginoo nga mag-anad kita bisag kakita tadi akong kwarta ayaw naghakpa kay kun palitan di ta mangita sa tagiya na palitan ang tagiya na bag-o baron nga nasilduhan ba nga ibuhi siyang wawok anak iyang asawang masakiton ya kuan man pagputos pagabli kay mga 3,000 man puli ta wa kita silbi ra nagakawat pinambuhat to tas poliser niya may 3,000 siya dong dili ginaimo nga lang namo kay mutawag mi sa media radyo television nga naay pinutos nga nakitaan ari ala sa Talisay pulis kay amo ni gitipigan moadto ta nya magkuha ta na pangutan-on tag bi describe sa may gisudlan ato muhunong na di katugan kanang tawhana dili na tagiya so mao na nga kawat gyapon na imagine that so kita gyud makasa kay tana ang hustisya sa Ginoo bayran gina sa pagbayran og ato gibaligyag pagkaon nabusog na ta sa wate kabayran pero dako ang pilo-pilo na tong pagbayad ana nga kita musimba mukumpisal sa tong sa magbuhat og mayo maghatag og mayo og donate kwarta ngadto suban kana makahupay-hupay na sa sala nga nakita na tong kwarta wala ta maninguha pag kinabuhig lihok kung saan na ito pag ulis na iya kadako mong kantidad kung ako nang tipigan gasto na ko kasa ako niya na silbi na ng kawat nga naabdan sa swerte nga nakita niya sa daan pero dili mo na ito kawat niya po na kinalay yuli ginatos na iya pinagi sa di ta kaybaw pero sa pulis may bawa nila dili i-describe pilay kantidad usay color sa bag okay Brad, diya ba na itong pinagka kay si Brad Alex Basig nga mo'y atong Pangulo sa Catholic Charismatic sa Bible Study nga doon ay grupo nga May gabi mga igsoon, may gabi Brad Sok tanang nagsunod sa atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pungunta na Brad Sok kaning sa Matthew 13 Brad Sok ba nga kuan kayo nga ningon man diri si Jesus gud nga bisag unsaon ninyo pagpamati dili kamo makasabot bisag unsaon nyo pagtan-aw dili kamo makakita nya diri sa 16 Brasok Matthew 13:14 man niya sa 16 ingon siya apan kamo pagkabulahan ninyo kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan hinumdumi ni kini daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita apan wala sila makakita ug mamati unta sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Akong pangutana Brad Sok ba kaning gisgutan nga rin nga bisag unsa og tan-aw di gyud makakita niya bisag unsa og pamati di gyud makasabot. Unsa man ning mga tawhana Brad Sok gi-design gyud sila sa impierno kay kuan man nan may kuan nga rin nga aris size apan kamo pagkabulahan ninyo ko nagud ni gipili na daang Ginoo nga adto gyud ka sa kuan kay ang gikuan gud nga rin ni propeta Isaias kaning matawhana kuno gahi gyud kuno ulo paliw ko ni Brad kay may chance pa baning maluwas kaning mga stubborn kay labi na kaning mga bright kay mga tao diya sa Biblia doon ay gingon ang kasulatan nga ang Ginoo mo'y mutudlo sa tao kay magtudlo kita doon naman tayo mga magtutudlo, mga maestro sa batanon pa taga-eskwela ta. Pero kung wa ka tayo kabangkaagan, wa taga-eskwela, na isaad si Ginoo nga siya kayo mutudlo. Siya kayo mutudlo. Nana sa Isaiah 54,
nga ako'y magatudlo sa inyong mga anak ningon ang Ginoo. Sa laktod pagkasulti, ang Ginoo dili sabto niya nga ikaw ni aning kalibutana nga wa ka kaybaw unsay tuyo nga niya kaning kalibutana. Kung basahon na to ang Isaias 43:7, ningon ang Ginoo may purpose of creating man. Ang tuyo nako sa pagbuhat sa tao dili para sa kalibutan, dili para sa impierno. Gibuhat ko ang tao alang sa kalipay sa langit. Muna akong tuyo. Sa pagkatao sa katao, wa na madestino nga maimpirno ng tawana, mapurgatorio ba? Wa. Nagtagana ang Ginoo siyang pagtudlo. Huwag ito mabasa sa San Mateo 11:18, very strange kahibungan kay gisultis Ginoo. Sa pong Ginoo, ako nag-andam o gasa. Nag-andam ko grasya. Ngay pahigayon ako sa mga hintil nga sila makatultol sa paghinulsol. Naibaw ta kung sa hintil? Way tinuhuan ba doon? Wala kay bawag sa Diyos. Wala kay bawag sa Yahweh Diyos Amahan, Jesus Diyos Anak, Espiritu Santo Paraklito. To kapirsa wala kalibutan ana. Pero ayaw gayon pagkunahuna nga wa sila kibaw nga dunay Dios. Si silsil gets Ginoo kanang naa siya. Usahay makakita sila sa gabi nga purting ninduta, moingon gyud sila, kisa kay nagbuhat ana, do na gyud nagbuhat ana. So kining katahom sa bukid nga to nakita, nya mga tutas kabukiran makadagit ang mga prutas kung mulatas sa lasang-lasang, way tag-iya kanindot ning kalibutana. So magtisok yun ang Ginoo sa tao, doon na siya pagtuo. Ayaw pa ingon, ka ng mga tao na, mga hintil, wala na pagtuo, doon na. Nganong ningon mag Ginoo nga, nana San Mateo 11:18, nagpahigayon ako grasya, nga kanang mga tao na, makaila ka na ako, o makahinulsol silang sala, akong loson. Tiyaw mo na? Sa ito pa, ang tinguha si Ginoo, grabe. Sa may gisultis Ginoo, nga grabe kayo. 1 Timoteo 2:4. 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 4. Kasi po, Ginoo, dili ako buot nga doon ay may impierno. Buot ako ang tanan maluwas. O gihimo nako ang tanan. Gipadako sa kong amahan. Naulipon ng tao sa salagig kapo sa yawa. Gipanag-iya sa yawa. Pero gibisipisan sa kong dugo nga pasaylo ilang sala. O nabugtog ang paagi sa yawa. Gipulihan sa paagi sa Diyos. Ang tao makatultol sa pag-ampo, pagtuog Diyos, o pagbuhat og mayo, maluwas ng tawana. Kaya siya magkipututlo. Mananindot kayo ang atong pagtuo nga dunay Diyos. Dili na ito ipakabalibang, sa Diyos naman ito na Ginoo. Ayaw yun nga na. Kaya may Ginoo, sige, katawin lang ko. Balibari lang ko. Iwakli lang ko. Na sa Proverbio 1, na diya, Kapitulo 1, sa pong Ginoo, kamo nagkatawa, nagbiay kanako, akong inyong Diyos magbubuhat, inyo kong gitalikdan. Nangandoy ako nagpaniguha, nga kamo makabatunog pagtuo kanako, paghigugma kanako, kay luwason tamo. Pero sa inyo gihimugi katawaan ko ninyo, kamo ningon nga way Diyos, gipatuyang mong saom, sa binos sa kalipay sa kalibutan, ang inyong pagpakasa, wa magunahuna, nga doon na mo'y kamatayon, doon na mo'y kalag. Karon, hala katawa ako. Ako na sa imo katawa kaninyo, kaniyadto kamoy nagkatawa pagbibiay kanako. Karon ako na imo katawa kaninyo, kay dili na kong paminahon tungod ni siyang tiniyuan nga sala pakig-away kanako. Tiyaw mo na, sukong Ginoo. Tiyaw mo na, tanaw na abli ni Brad, base ka ng Proverbio chapter 1 do. Nadia. So mo na ka kanindot sa tuyo sa Ginoo. O siya yan tuyo, buta kong agtanan maluwas. Tiyaw mo na. In one way, in what way? Wata kayo pa, pero Ginoo magagahom kayo. Kaya doon na yung mga tao nga, itong naglansang sa Ginoo, wala mo ito yung kalibutan, kinsa na ilagi lansang. Si Longhinos, kato ni Gunit, siyang bangkaw, sundawam na Longhinos, gihansak niya sa kilid ni Jesus. Dako kayong samad, bundot pa, ni buhagay ang dugo, o tubig siyang lawas. Si Longhinos. Pero doon ay tradisyon nga samtang pagbira niya sa bangkaw, tuasik ang dugo siyang mata, hap man dito siya. Purti niya siya git o sulok-sulok ko kaya nakakita siya
That is a tradition. O di balik mas mado akin na ito paminaw. Salamat Badsok sa ikaduhang higayon Badsok. Badsok ang akong pangutana Badsok mahitungod sa kaning kaning impierno, purgatorio, langit o kining kining kahimtang bas mga katong nangamatay gani nga mga bata nga way bunyag kining gitawag og kining limbus patron. Matawag man na sila kuan Badsok no kanang dapit kun lugar. Isa to? Kana bang kuan Badsok ba kanang impierno, purgatorio, langit o kining kahimtang gani sa mga katong mga gagmay mga bata nga nangamatay ba nga way bunyag ba katong gitawag ni kuan limbus patrum matawag man kuan Badsok no kanang dapit kun lugar. Tinuod na doon ay mga bata nga gagmay pa nga wagin mo bunyagin nga matay. Kana na yung mga bata nga ingon na to nga na nangamatay nga wa mo bunyagin kay tingali di sa Kristiyano ang ginikanan. Dili na sila maimpirno. Kanang impirno nga kayo ba? Pero dili pa sad sila malangit. Na sila sa kahimtang sa kining kalipay. Dapit na nga kalipay. Dili lamang sila makakita sa Dios, pero naa sila sa kalipay. Labi na ko ng ilang ginikanan Kristiyano, bisag wa sila mabunyagi, kaya namatay kalit ang bata, pero dili siya maimpirno kanang kayo ba? Naa siya sa kahimtang sa kalipay. Kaya ang iyang inahan Kristiyana, ang influence of Christianity of the mother or father, mo dapat nabataa. Panwa siya mabunyagi, aktual ka pagbunyag, pero dili siya may perno. Nasa sa kahimtang sa kalipay. Mao na ang doktrina sa simbahan. Tinuod kina. Unya, doon ay panahon, unya, nga magtapukon na sa Ginoo, ang tanang mga batang nangamatay ang may bunyag, hatagan niya og age of reason. Asa man ang age of reason? Kada ba ang bata nga makailan ang unsay maigdautan, tingali mga city o siyudad, patubuon ang ilang limpatakan. Pumungutan na Ginoo, ako ang Diyos nga nagbuhat og nahigugma kaninyo. Ang iyawa dautan gusto wag may pirno. Ang pangutanan nako kaninyo mga bata karon dagko kay tunan may age of reason. Kitsa man yung pilion ang Diyos nga nahigugma og nagpili kaninyo, nagbuhat kaninyo o ang yawa. Musinggit man ang mga bata ang may bunyag doon na age of reason. Ang Ginoo ang pilion, ablihan si Ginoong langit. Kay doon na may gingon nato the gift of choice. Tagas lagkasa pagpili, ilang mang ipili ang Ginoo. Malangit na sila. Di na niya itong dapit nga limbus patrum o limbo para sa mga may bunyag. Muna yung atas bata. So, balik man si Kado. May gabi pag-usab Badsok dahil sa new creation ug sa tanang gyapong naminaw ug tan-aw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri gyapon ko sa Biblia brad sa Mateo 5:44. Apan sultihan ko kamo, higugma inyong makaway og pagampo kamo alang sa mga taong nagpasipala kaninyo. Nga diri pod sa 1 Pedro 3:8. Pag maigmat kamo ug magpabinantayon kay inyong kaaway mao ang yawa naglibot-libot sama sa leon og nangitag tukbunon. Ako pangutana Badsok ba na ipahigugma man kaning kaaway brad. Ato ba ni higugmaon pod kaning yawa brad o di brad? Palihog pa rin ako. Ang gipasabot sa Ginoo nga higugmaon nato tong kaway. Mga tao na kaparehan nato dili panuway. So kana mga tao nga parehan nato tiling na kahihubsan niya, na kaligutan niya, niya masuko na, magdumot na nato. Niya kita nga, Kristiyano, kipanumduman tas Ginoo nga, pasayloa ang nakasa nimo. Bisang wa pa siya mga ipasaylo nimo, pasayloa gyud kay Ginoo naglantaw nimo. Nga imo nang gidibdib o giamuma si mga na kaaway nimo siya. Pero makapasaylo ka ni hunong ang iyang pagkakaaway. So di modo mao na nga pasayloon nato atong kaway. Bisan pagkanig wa mga pasaylo. Si San Pedro nagahas pagpangutana. Ginoo, kapila man ako pasayloan ning akong kaaway. Do na ba'y numero na di na ako mapasaylo sa kong kaaway? Dili ka kapito? Nang ginusultihan ti ka Pedro. Pasayloan imong kaaway kon siya makasala sa kapito. Unsa man ang kapito? 70
times 7. Pila man na, Brad Alex? 70 times 7. 490. Way taong mga igpasaylog 490. Abot sa bot. Bisag mo balik ni mo kanapo, kapito ba, pasiloon ginato siya. Di taming gidumtan ta ka, ihaunon ta ka, ayaw gina. Kaya ang imong lungag, nga giandam alang kaniya, mahagbong ka, kanang lungagang imong gihimo. Muna nga, pasiloon ginato. Yan po ginato, ang kaway nato. Ya, muna imong pagkutana? Ang yawa, dili. Kaya gisap pasabot sa Ginoo kapati, pasilua ang imong kaway, tao gipasabot sa Ginoo. Ang yawa, ang tao nga makasasala, nga nangayag pasaylo nimo, malagmit, mabag-o yang kinabuhi. Tungod sa kaaghop nga pasaylo nga imong gihimo niya, kanang mao makasasala, kalagmitan, mabag-o yang kinabuhi. Pero ang yawa, sigsaan ni mong pasaylo, dili gyud ka kay gugma niya na, kay ang yawa, ngil adog dautan. Ang iyang kangil adog kadautan, walay kausaban. Ang tao, bisag sa katigugi kas kabatanon, sa abdag katigulang dautan, naragi kidlat sa Ginoo nga dapito niya sa kaluwasan. Kung kanang tawa na makahinulsol, bisa na lamang pagsangpit sa ngalan sa Diyos sa yugto siyang kamatayon. Saad sa Ginoo nga kanang tawa na doon na pa'y pasaylo. Tiyaw mo na? Bisag naan nata sa katinga-tinga na bata niya, ang atong kalag may Ginoo na nakailan ako ni mo, padong nagyukusok mana ni mo, Ginoo na kung sa Ginoo na igugma ko kanimo. Ginoo, pasaylo ako sa kong mga sala. Sa ngalan ni Jesus, pasaylo ako. Patay. Kanang iyang himo, kaluwas na niya. Busa mo na nga, tanawara ang gugmas Ginoo. Pero ayaw pag-ingon na nga, magpari. Sa ako lang sunod-sunod ron to si Demas ba? Ngangyaw si Ginoo karong adlaw, dadon tagas kong pareso. Magdinimas na lako, kanang hapit ko mamatay. Ayaw pagtuo nga kana kasiguruhan sa imong una makabot pagkag paghinulsol kay dunay kalit nga kamatayon di ka kinulsol. Balik na to si Brad Alex Basik. Maayong gabi mga igsoon, pag-usab og Brad Sok. Akong pangutana Brad Sok about ining sa gospel ni San Mateo nga si Jesus gyud nagsulti ini sa chapter 6 verse 19 to 20. Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi din sa yuta kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay og makawat usab sa mga kawatan. Ya, sa 20 ningon siya, pagtigom hinuon ka mo mga bahandi dito sa langit diin walay taya og anay nga makutkot nini ug walay kawatan nga makakawat nini. Akong pagkutana, Brad Sok ba ni, kuhan mas Jesus nga, di tapating mo bahandi, pero na may daghang negosyo, lending, kanang banking, bisag ka na kayong kuop, Brad Sok, kay itudloan ta pagkuhan ba, pagtigom nga, di mag-usik-usik. Kay diresad sa Mateo 19, ako sang nakita, Brad Sok ba nga, na may irony ang mga kuhan ni Jesus, pagtulunan ba, sumpakiay ba nga, ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko, madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Nya mo na nga ko libog sa ning pagtulunan Jesus kay ngari di ta patigumog bahandi pero ngari nasuko siya atong iyang gitagaag kwarta nga wa gilubong ra sa siyuta kay hadlok siya nga kuan kay stricto kuno ang iyang agawon. Palihog ko ni patin-aw sa kay kuan man sukwahi bitaw ang pagtigom ug ang pagpangita og kanang interest kay ang interest gitigom mas bangko kay aron na interest na inibalik. Palihog ko pasok. Salamat kayo Brad Alex sa imong malindot o mayo ko kayong pagkutana. Nga ang Ginoo namulong nga ayaw ka mo pagtigom mo mga pahandi sa langit. Kay kini makutkutan lang sa taya sa way kapuslanan. Ayaw pagtigom o bahandi ning kalibutan. Pagtigom og bahandi nga espirituhanon nga mo dawat kanimo sa langit. Unsa man ang bahandi nga espirituhanon? Ang bahandi nga espirituhanon mao nga atong pagkamay natago ni atong nagkinahanglan kayo. Ang Dios pingon, ang tao nga maalam kayo dunay pagkaalinggat kung makakita siya pobre
ug nakakita siya iyang pagkinahanglan bisan wa mangayo kanang maong makililimos nihatag siya kay nakaalinggat siya nahimong responsibilidad niya kining tawo nga gigutom bisag wa mangayo kaniya andamo niya ang galingon paghatag mao na ang prinsipyos Ginoo tanaw lang siya tanaw tagkapos nakalinggat na ta kay nakaamgot ha niya nga bahala na kadiyaw bahala na matay kas gutom mohonong kita niya na kay nahimutang kriminal sa iyang kamatayon. Kay wa na to tagda ang iyang pagkinahanglan. Mao na ang gingon nakatigom kag bahandi nga dili makutkot niyang kalibutana o kini bahandi nga muhatod kanimo sa langit. Na wa sa na magpasabot nga og magtigom tag kwarta sala na. Kay doon na magkahigayunan nga kanang ingon ang mga tigulang para ni sa tingulandong. Oh. Kana pasumbinga sa mga tiguang nga kung nunay katalagban, kasakitan, uban pa, natay tinigom dong nga magamit na to. Kung nunay mo hospitalize ninyo, di matadawaton sa mga private hospital ag atay kwarta, para ni sa tingulan. Dili tingulan nga literal, para ni sa panahon sa itong kalisdanan. So, mayo sa ng pagtigom. Pero, kung nagsige lang tagtigom niya, ang atong silingan ng taon nga, nabuslot na niyang atop sa embalay kay pobre gyud kayo usalan tao ka nagpuyo diya makililimos ba nag-asawa makililimos nya pasagdan lang nato nindot kay tagbalay nindot aircon pahigdanan kasa ta niya na nakasa ta niya na samas gingon Ginoo kun tulura gyud kasinina ang alang kanimo tulo lang ka karsones nga alang kanimo ug kanang sobra nga ikalima ikaunom imo nang tipigan nakapangawat ka. Kaya tag-iya niya ng sininaa nga wala mo kinaglana, ang kabus, wala mo tagi, nakapangawat ka. Daghan rin nangawat kay sa atong balay, doon natin kali mga 20 ka karsones, 20 ka panrong, uban pa niya. Kanawa na ito kinaglana, ihatag gina. Nga naman, kay dili na ato. Ug ato ng tipigan, nga madunot lang, nakapangawat ta sa Diyos. Ang atong ikawatan, ang tag-iya niya ng sobra, ang makabus. Ipahatag yan as Ginoo. Managabantay ka sa mga Pasko, nakakay mga dato ka, hala, gari mo dong, laray mo kay puti naghana ining mga sinina ka masulob pa ninyo. O, mo na. Ang iyang mga sinina nga sobra na, ilatos mga dato. Ilatos kabos. Pag tipigan na nato, madunot lang, nakasa at pangawat. Ang atong gikawatan ang mga kabos. Matod pa sa kabantugang santo nga namulong niya na. Oh. Kaya, ang unod si mong pangutana, Brad Basig? Oh, di ba doon na sa iyo ginungan? Kuan mag-nag-upload mo siya kwarta ba? Ya, ang usa nakaganan siya og 1,000. Oh, sige dong. Imo na ng kwarta nga igi pahuman, nya kanang 1,000 imogya po na. Kapila imong kwarta daw. Ibili niya mo na ko, sir, kining 2,000. Karoon na 4,000. Imo na na duha. Kanang 2,000 o kanang ganansya ni mo, imo na na. So, mo na ang gratitude nga gilantaw sa Ginoo. Pero ang usa, ibaw kong kuan ka kay istikto kay ka. Muna ka ng kwarta imong pahuman ako nga 500 ako gyung ilubong. Ya karon ug niya ka, kuhaon ko ni hatag ko nimo. Niyong Ginoo dili na mao. Nganong diha pa nimo ihatag karon. Mahimo unta nga gisuod na ako nagbangko, mutubo pa akong kwarta. Mo sa silutan ta ka, kay kanang imong gihimo dili na mayo. Muna ambot sa bot Ginoo nga kanang magtigom tag sobra na gyud kayo. Nya wala kita kadlungog sa siyagit og agulo sa mga tao sa balay nga agipuy-an nga nasugga tugnaw na kayo. Wa min tayo habol, way atop. Kasa tani ana. Pag-og mas buntag kinahanglan magdagi kag panday. Magdakag mga kahoy nga imong gipalit. Imo nang paptan, imo nang ayuhon. Ug katong imong paibibiyay kaniya. Buktian sa Ginoo og mayong grasya. Kay iya maghimo kutos pa imong katabangan niya kadtong maong kabus. Mao nang pagtigom og bahandi nga dili makutkot, bahanding di makawat sa tulisan. Kanang buhat sa kaluoy o gugma sa sikataw. Muna ingos Ginoo, may patatog imo. Giuli na ko man yung 500 kay ako pa na isod sa bangko. Niya mo gilubong kay hadlo kag
dili na ko dili by the way mo na ang message Ginoo nga wa magsulting Ginoo ay tigom makatigom ta kay mo na mingon mga tigulang niya to sa tingulan ni dong sa man tingulang la kara bag dunay masakit niya nato nya matutag ospital kinal na matag kwarta dong kay ang doktor magayo man nag pasiuna nga payment mo ning kwarta dong nga sa tingulan mo na lang mo na pero wa ta magpasabot nga nagtigom ta aron og alang lamang kanato panahon sa pagkinahanglan dili ta kapangutang sa mo ni ang gikwas Ginoo mao na mayo kayo ang inyong mga pangutana karon Brad Alex Basig ngatong in charge sa Catholic Bible Seminars ya si Brad Ricardo Rizani si Mado Aquino ug si Brad Alforque. Salamat kay Brad Alex Basig sa atong mga kaubanan. Unya sa dili pa doon natay mga pasalamat. Salamat nga gihatag nato sa Ginoo nga ato sa hatagan o kay gayunan sa padayag sa atong pasalamat. Sa Talisay City, Cebu, Philippines, ang mga katauhan sama subang mga dapit doon nagyoy mga katalagman, kalisdanan. Katong katalagman sa Tino typhoon nga nagpila ka libo ka mga taong nawad ag panimalay kay gibanlas. Ya mga tao to sa Talisay uta nag-asa man may mayor samsam ningon siya kanang eskwelahan, public schools o kanang atong mga baskitan ana mo puyo kay gi-arrange na namo. Ya may tungod siyang pagkaon, pamahaw, paniudto, panihapon, way gutumo ninyo. Pero niabot naman ang mga duha ka buwan, ningon ang mayor, magnaog na mo sa imong niyong ipuyan nga temporaryo. Kay doon ay yuta, ya, nagpada siya kwarta, nga makabalay mo, bisag payag lang kapulian ninyo. Lipay kayo sila. Ya, doon ay sunog nga makalilisang dito sa Bulacau, ang minghoy ang taon mga tao, hurot ilang balay, hurot mga tinda nila, gitaga sa mayor, sugod ng tani ini. So, nalipay kayo mga tao. Pero ang labing makalilipay nga nahitabo sa Talisay, kay dunay ospital ang Talisay. Way bayad ang doktor. Kaya iba ta, kung mo natag private hospital, ya ang doktor, espesyalista, pertin dako ang pagayon na. Kay, kuhan man na right and also justice for them because of their profession. Ang doktor magayo gyud ako. Yan tambal pa. Pero diha sa Talisay ang mga tao nga kabos moadtog ospital magunit og bata nga na sakit nagdaag papel lipay sila. Uy, mo matili pala ka sa may sa ka doktor. Ipainom sa bata ingon to rin itong pila ka mga bata no, ma'am manang dili ha. Resita na kanang tu diha ka kanang butika giandaman nas mayor o kwarta makuha nimo bisag unsa nang tambala ana nimo kuha tuno lang ning resita putin lipayan nila tinuod man so ang mga sakit nila sa mga bata o mga tigulang nangaayo tungod atong resita pero dili resita mo gitambal kadtong inablihan nga dunay kontrata ang mayor sa mga pharmacist Daniel ang tambal. Unya ang eskwelahan. Doon na eskwelahan sa Talisay College nga nahibuong nga tao pagkadraghag estudyante. More than 8,000. Usa kay gyud sa pag-graduation, ani graduar, kahuman na sa ilang kurso, mga 7 years or 4 years, nakadawat og diploma, 14 naghana. 1,600. Ang maginikana ng hilak. Kanong hilak mo muna? Hilak midong kay ang among anak nakapasar niya dunay diploma graduan na siya kanang professional na nakasud og trabaho doon na nagay tanyag og trabaho sabay nagasto nimo na man na wala oy ang gasto na mo pretty ray tawag baon sa bata dong hangtod na humban sa 7 ka tuig nakahuman siyang kurso naglipay mi sus kanindo so mao na ang nahitabo nya dunay aksyon agad nga gi-ready sa mayor para sa mga instant mga kalit nga panghitabo nga dunay andam pagtagana sa ilang pagkinahanglan.
O kada bulan, doon nagtuon ang mayor uban sa mga councilors, Vice Mayor Choy Asnar, councilors, nga moadto sa nga barangay. Naay doktor, nurses, naay abogado, naay engineer. Sa may tuyo ng mga engineer, kay basin doon ay proyekto nila nga pangayo sa mga tao. Karsada ba, stage ba. Ya katong mga abogado, kay tingali doon ay mga kaso diya nga mag-away, magbuno hinuon, naay tambag sa mga abogado. Kaya katong mga kabos, ready na sa mga tampal ang ikinahanglan. Hapit kada buwan, nagay tulo upat ka barangay nga duaon sa mayor sa tuyo ug tumong. Ngay paybaw kanila kang mga kabos dili pasagdan. O kini nakahatag og kalipay sa mga telesaynon og si Congresswoman Rhea Usab tumbas og salapi nga yatag sa mga kabos nga alang sa pagbakod nila sa ilang kalisdanan. Daghang salamat, maayong gabi sa itong mga igsoon. Balik ta sa studio sa DYRF Radio Pwersa. Doon na tayo Bible nga bag-o. Bitaw, doon na tayo katinawan sa pagtuon numero 3 nga pilabiyang nindutan nga basahon. O naana sa Tubang Limos Cathedral, asto na Cebu Archdiocese Book Center, na atong libro katinawan sa pagtuo 1-2 na pa'y katinawan numero 3 nga matulunanon kayo sa itong pagbasa. Daghang salamat, may gabi, balik ta sa studio ug pasalamatan ni Julius Kaputulan nga atong engineer nga nagpahigayon sa linya nga madungog ta sa lalayong dapit. Ang Dios magapanalangin nato. Salamat. Balik ta sa studio DYRF Radio Pwersa.